The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 59, 1-2. Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, nor his ear heavy, that it cannot hear. But your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. 2 Peter 1, 9-10. For he who lacks these things is short-sighted, even to blindness, and has forgotten that he was purged from his old sins. Therefore, brethren, be even more diligent to make your calling and election sure, for if you do these things, you will never stumble. 2 Peter 2:9, therefore, then the Lord knows how to deliver the godly out of temptations, and to reserve the unjust under punishment for the day of judgment. James 4:7-10, therefore submit to God, resist the devil, and he will flee from you. Draw near to God, and he will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Lament and mourn and weep. Let your laughter be turned to mourning, and your joy to gloom. Humble yourselves in the sight of the Lord, and he will lift you up. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kun nanapa ba kita mga sala. Kinahanglan atong isugid kining maong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios kamahan aron dili kini mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa following the customary procedure, the next few moments, ato kining pahinungod o pagbuhat o hilo mga pagampo. The option of rebound if necessary, giving each one to prepare for the study of the Word of God. So, natin pipila ka mga gutlo of privacy in order to make the transition in the strict academic discipline. Busa, let us pray. Father, we consider it a privilege to have this opportunity of fellowshipping with Thee in the Word. We pray that God, the Holy Spirit, will take a portion of what we're going to study today and make it a source of blessing and challenge, as well as contributing to our acceleration to the high ground to maturity. We know, Father, that without this, we have no real purpose to remain in this life unless we attain that spiritual maturity, since we have been given the logistical support of grace on which to do so. And therefore, may we fulfill that objective as we persist in our assimilation of your word.
We ask this in Christ's name. Amen. May adlaw sa tanan nato nga mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo, fellow believers. Welcome na usab. Og niya kita karon sa lain na usab nga pagtulunan nga atong giuluhan og the doctrine of the integrity of God. Okay? Una sa tanan. Ablihi ang imong Biblia diyan sa Roma Kapitulo 6. Okay? Romans chapter 6. Now, our passage is extremely important. We will be dealing here with our objectives, atong mga tumong. But it is impossible to attain those objectives unless masabtan nato ang mga pamaagi nga nahilambigit in relationship to the baptism of the Holy Spirit, ang atong gisgutan sa kaniadto nga current and retroactive positional truth. Now, atong mainumduman nga sa diha nga si Adan nalaglag, there were two rulerships replaced. The rulership of Adam. Ang una niini, Adam was the ruler of the world, and Satan superseded him. And at the present time, and until the second advent, kini mo gapadayon to be the ruler of this world. Ang ikaduha nga rulership has to do with our genetically formed old sin nature, kinaiyang makasasala. Ang kinaiyang makasasala is the sovereign of life, ruling through spiritual death. Now, nagatuo ko nga, it is very necessary at this stage to review some doctrines atong himuan kini og paglabas sa atong paramduman, or to review some principles more than doctrines. Now, una sa tanan, sa di pa tamo sugod, at nining atong exegesis, nining Kapitulo 6, versikulo 1, atong labason sa atong paramduman ang pipila ka mga prinsipyo nga may kalabutan sa pagkakasaligan sa Dios. Mao kini ang paghubad nining integrity of God, ang pagkamasaligan sa Dios. Now, this is one of the most essential sa tanang mga doktrina in understanding experiential Christianity. Now, ato manggi hubad ang integrity of God as that part of divine essence nga atong nahibawan nga iya nga pagkabalaan as holiness. O holiness na langkob kini sa iyang hustisya ug sa iyang pagkamatarong. Ang hustisya being man's kind of point of reference since the fall. Sukad yun, yan itong pagkalaglag sa tao. Ang hustisya na, mao na ang point of reference. Now, ang gugma sa Diyos had previously been the point of reference in the garden. Mao gyud ang nagsugod. And under the beautiful conditions of the garden, actually perfect environment, we have in the garden mga hingpit nga mga tao. Dugangan pag yun sa hingpit nga kahimtangan, equaling a perfect age. Now, perfect persons, dugangan pag yun sa perfect environment, equaling a perfect age. Ug ang gugma sa Dios mao kadto ang reference, point of reference. There were two things that we have now in our history that did not exist prior to the fall. There was no grace involved. Wala pa. Wala pa tong grasya.
And there was no relationship with the integrity of God. Ang integrity of God was not involved, neither His righteousness nor His justice. Now, ang gugma, sa ako nang inaingon, mao kadto ang point of reference. So, wa pa sila malaglag. Og ang gugma provided for perfect persons, perfect environment, and they had a perfect age. Now, the only possibility nga mawagtang kini of losing all of this, mao kadtong paghatag og kanang pagsulay. The test of perfect environment, which was the tree of the knowledge of good and evil. Mao kadto. Gihatagan ba og pagsuway ang tao. Now, ang policy ni Satanas, naibaw naman nato, as the ruler of this world, ang iyang policy mao man ang evil. Ang iya sa Dios grasya. So Satan's policy was the ruler, as the ruler of this world. And the old sin nature function, ingon nga sovereign of human life. Now, there was then the warning of justice found diha sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 17, og ang pagdili, prohibition, sa bunga nitong kahoy sa pag-ila sa maayog dautan. Now, kung bahin na sa pagkamatarong, ang gugma sa Dios for holiness or integrity, gibutyag, is revealed. Og diha sa hustisya, the divine hatred for sin and evil, gibutyag usab. Now, nasayo naman kita sa prinsipyo nga, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. And we have noted this kinibutanga over and over again. Nga, ang pagkamatarong, kanunay yung kining naga-demand, inunta, always demands righteousness. Ug ang hustisya demands justice. Ug kini nagalakip not only God's judgment of the human race in segments where it is required, but God's blessing of the human race where it is possible. Sa kanunay, ang hustisya sa Dios demands justice, and His righteousness demands righteousness. And there is no other way that we can escape niining maong prinsipyo. Wala. Ang grasya is not a bypass in this principle, but grace uses this principle. And this is, of course, emphasized in the importance of the work of Christ on the cross. Now, ang pagkamasaligan sa Diyos, superseded, hingpuli, sa gugma sa Diyos in judging our sins on the cross. Og ang pag-isip sa pagkamatarong sa Diyos of salvation is the basis for all of our blessings in time as well as in eternity. Now, inumdumin na sab, no? Remember once again, nga ang pagkamatarong sa Diyos demands certain things of justice. And justice is the executor. Mo'y nagatuman. And justice can only bless. All blessings comes from the justice of God since the fall of man. Okay? Ang hustisya, makapanalangin lamang where perfect righteousness exists. Apan ang tawhanon nga pagkamatarong, self-righteousness, brings cursing, pagtunglo, ikan sustisya sa Diyos. Samtang ang imputed nga pagkamatarong sa Diyos, mao kini ang tinubdan sa panalangin. Sabta yun na. O kini,
this takes us back to the fact that ang tanan ng mga panalangin that we will ever have in time or in eternity, nagagikan kini sa hustisya sa Dios. O ingon nga mao'y nagadawat niini ang pagkamatarong sa Dios in time. And in eternity, ang pagkapanhaw nga binanhawng lawas minus the old sin nature added to the righteousness of God. So that there is a grace pipeline. Numdong ka ba nitong grace pipeline? Tubo sa grasya. And on one end, mao ka na ang hustisya sa Diyos. On the other end is the righteousness of God. So, righteousness and justice, mao ka na ang pagkamasaligan sa Diyos. That is the integrity of God. Righteousness, makamatarong, mao ni prinsipyo siya sa Diyos nun nga pagkamatarong. Divine integrity. O ang hustisya, mao kini ang lihok sa Diyos nun nga pagkamatarong. And in this way, niining pagiha, ana kitay gitawag og encapsulation sa pipeline, ang grace pipeline, tubo sa grasya. Righteousness and justice encapsulate kinining maong tubo sa grasya. Busa, paminaw, wala gyoy paagi. There is no way for human good to intrude. Wala. Dili yun makapangilabot ang mga maayong binuhatan. There is no way for any system of works to intrude. I mean, any system. Biisag unsang sistema o pamaagi. Kaya binimo, there is some illegitimate system of works nga gitawag niya og legalismo. Okay? Legalism sa English. There is also illegitimate system of works which have been classified generally as and related to prayer and witnessing and doing things around the church and doing good things in the community and getting involved sa imong pagkalambigit sa mga kalihukan sa katilingban. And some of that is legalism. O uban niya na is legitimate, tinod. And some of it is authorized. Apan, kung balikon nga, wala gyud sistemas kanang maayong buhat. Even that which is commanded by the Word of God, ordered by the Word of God, which will ever advance you. Dili, wag yun. Wag yun pagkairog nimo. Even an inch sa imong Kristohanong paagis pagkinabuhi. Paminaw nini. Ang binuhatan, resulta lang kana. Always. Production is always a result. Production is not a means of spirituality. Ako na nang patinaw kanimo, ako nang ibalik kay manungdanon pagayo kini. Idaghan pa ka itong mga igsoon nga nagadahom nga. Production is always a result. I mean, is a means of spirituality. Paagi kunuha is pagka-spiritual. No. Kung balikon, sublion ako sa pagpatinaw nimo nga production is always a product, not a means of spirituality. So akong sublion na, production is not a means of anything. It is a result. Resulta ra. And certainly, there is production, but production is a part of the ambassadorship. Usa kini sa function kana to mga magtuturo ba pagka-embahador. And an ambassador has already been stabilized in a situation.
O sa dihang ikaw stabilized in certain stages of spiritual growth, there will be production. Tinuod. But you're just kidding yourself whenever you do anything and you think that there will be a star in your crown. No. And that includes many things that you do. Daghan kaninyo ra ba? Ang nagabuhat og mga nindot kayo mga binuhatan around perhaps in your congregation. But again, dili kini sila mo'y basihan for reward, no? Nor are they the basis for blessing from God. Dili. So, tagi na. Many of you, daghan na ba kaninyo, are doing things to the point of being, sacrificial in doing that. Daghan kaninyo are spending a great deal of your time, maybe in teaching. Tingali nagatudlo ka sa mga kabataan, mga gagmayng bata in the prep school or maybe handling administration. Depende on sa espirituhanong gasa nimo. Karon, ang pagbautismo sa Espiritu Santo nga may tabo at the moment of salvation is not an experience. Dili kini speaking in tongues, not having an emotional action of some sort or another. Dili. It's not ecstatic. Dili ni makapaukyab. Dili. It's not emotion. It is not something we experience. Paminaw. It is something that God does for us. Kanunay yun. Blessing comes from what God does for us. Never does blessing come because of what we do for God. Dili. Whether it is legitimate or not. Dili na mabasihan. Karon, this doesn't in any way destroy working around the church, knocking on doors or whatever people do, which they allege is working for God and in some cases really is. Tinood yan. Dili man gani kini issue. Ang issue mo kini that when you reach certain stages of spiritual growth as a part of your ambassadorship, you will have certain production. Tinood yun. O kining production, dili kini paagi sa pagdawat o mga panalangin gikan sa Dios. No. It's not a means of receiving blessing from God. The means of receiving blessing from God, paminaw, mao ang imong espirituhanon nga pagsibog ngadto sa unahan. In cracking the maturity barrier. In super grace A, super grace B, and ngadto na sa ultra super grace. Naabot na ba gining pas ni kanang Apostol Pablo. O ang imong dayo nga ganti, labas gyud as fantastic blessings in time are not going to come from the things that you do, but inevitably and always there is a simple principle. They're going to come from what God does for us, never what we do for God, but what God does for us. Sabtag yun na. Paminaw. Paminaw yung mayo nini. There is no such thing as bribing God or receiving from God on the basis of what you do. Ayaw. Siya may binisay bribe. Imong ilad? No. And do you know what? Ibawa kapag unsa, there is no way wag yu pagi that you are ever going to receive one thing from God on the basis of what you do. Legitimate ba ka na? Ordered and commanded ba ka na sa pulong sa Dios? Sabi mo, ang tanang mga mando sa pulong sa Dios gibasihan na upon spiritual advance. They are based upon spiritual advance or spiritual growth.
And spiritual growth, maong doktrina, nga naan na diha sa kalag sa magtotoo. Ug akong subliyon, this does not preclude works. This merely clarifies the issue of works and also makes it a very obvious motivation, a normal motivation, rather than a strained motivation in life. Hinumdumi, kadtong tulo ka mga adjustments nga kinahanglan himuon sa tao ngadto sa hustisya sa Dios. Hinumdum ka? Salvation adjustment to the justice of God, rebound adjustment to the justice of God, and maturity adjustment to the justice of God. Mo to atong himuan og mura og sa gisurti nato nga satjog, ratjog ug matjog. Satjog, salvation adjustment to the justice of God. Ang ratjog, rebound adjustment to the justice of God. Ug ang matjog, maturity adjustment to the justice of God. Now, ang ingnon ta failure of certain ones in the human race dili ni mo papas sa pagka masaligan sa Dios, no? Ang imong mga kapakyasan sa kaniyadto, past failures, on the part of anyone, are our own failures. Does not abrogate the integrity of God. Dili na makapapas o mupa sa pagka masaligan sa Dios. Ikaduha, ang pagkamasaligan sa Dios dili kini makansilar tungod kay na maguyubang mga tao in the human race nga musalikway lagi sila kang Ginoong Kristo ingon nga manluluwas. Mao na ikaduha. Ikatulo, ang pagkamasaligan sa Dios dili kini makansilar because believers fail to utilize logistical grace. Pakya sila sa paggamit sa mga logistical grace sa Dios or lack of integrity in mankind does not ever cancel the integrity of God. Dili yun. Dili makatarog, dili makakansilar, dili makausab, dili makampala. Ikalima, ang imong pag-adjust kung bahin na sa salvation. Salvation adjustment to the justice of God mo resulta kini sa unsa pag-isip o pagkamatarong diha sa maong magtotoo. Salvation maladjustment, unsay resulta? Condemnation from the justice of God. Salvation maladjustment can be everything. Tiyaning wingon sila nga paglakaw nimo sa walking the aisle ba sa simbahan, raising your hand, weeping tears of repentance diya sa altar, o ang imong pagpasakop og simbahan, o imong paghatag og salapi ngadto sa simbahan. All of those upon any system of salvation by works. Yeah. Napahingon nila pabautismo aron ka maluwas, any kind. So you add anything to faith in Jesus Christ, you have salvation by works, and therefore, sorry to tell you, wala kay kaluwasan. Watay mahimo niya na. Anahakin sa pulong sa Dios. This again is the principle of grace. For by grace are you saved through what? Through faith. That's it. Not by any psychological activity, not by some public demonstration. Na ikalima nga punto. Ikaunom, ang hustisya sa Dios mao kini ang tinubdan sa panalangin o pagtunglo. This is the source of blessing and cursing. Apan ang hustisya sa Dios is never neutral, doing nothing. Timan ina.
That's a very important principle. May nungdanon ginapagayo. Now, ang hustisya sa Dios mao kini ang tinubdan sa panalangin o pagtunglo. Apan ang hustisya sa Dios is never neutral, doing nothing. Muna ikaunom. Karon ang ikapito nagaingon kini, therefore, whether justification or condemnation, ang pagkamasaligan sa Diyos is maintained. Always. Kanunay yun. Ang pagkamatarong sa Diyos is maintained. Glorification of God demands the maintenance of the integrity of God. Glorification of God from the time of the fall to the end of history, may kalabutan kini sa pagkamasaligan sa Diyos. Ang ikawalo, the very function of the justice of God maintains the integrity of God. Now, add this, the fact that the righteousness of God is the guardian of the justice of God. Ang pagkamatarong sa Diyos, mao ni nagagwardya sa hustisya sa Diyos. Apan ang hustisya sa Diyos, mao ang gwardya sa Diyos nun nga mga kinaiya. The guardian of the divine attributes. So, the very function of the justice of God maintains the integrity of God. Mao na ikawalo. Karon ang ikasiyam, sanglit wa na may kinutuban ng Diyos. God is infinite, eternal, invisible, and incomprehensible. It is necessary for God nga siya magapadayag sa iyang kaugalingon ngadto sa kaliwatan sa pinagi sa doktrina. So ato kong reviewon karon and see if we have that many. Let's review it again so that we will all be on the same basis. And then, mupadayon ta niining maong prinsipyo. Una, the failure of certain ones in the human race does not abrogate the integrity of God. Number two, God's integrity is not canceled because some reject Christ as Savior. Number three, God's integrity is not canceled because believers fail to utilize logistical grace. 4. Lack of integrity in mankind does not cancel the integrity of God. Number 5. While salvation adjustment to the justice of God results in imputed righteousness, ang salvation maladjustment mo resulta kini in condemnation from the justice of God. Paghukom. Okay? So cursing and blessing is always the issue. Kita nimo? Okay, number 6. Therefore, ang hustisya sa Dios mao kini ang tinubdan sa panalangin o pagtunglo. Apan ang hustisya sa Dios dili gayud kini neutral, doing nothing. Number 7, therefore, but the justification or condemnation, the integrity of God is maintained. Number 8, the very function of the justice of God maintains the integrity of God. And number 9, God is infinite. God is eternal, invisible, and incomprehensible. Therefore, it is necessary for God to reveal Himself to mankind. Mao na nagapadayag siya siyang kaugalingon, pinagi sa iyang pulong. You see? Unsa man nimong pagkaila niya, kung dili nimo tun-an ang iyang mga pulong. Mao man niyang paagi nga maila nimo kinsa ug unsa ang Dios.
ang iyang pagka-masaligan, his integrity. O nagahimo siya niini in one way only, pinaagi sa pulong sa Dios. Kini nga itong ginatun-an na adlaw-adlaw. Bible doctrine then becomes the great issue. Kita nimo? Mao nilabing minungdanong issue. Ang imong kanang kasayod's doktrina, knowledge of doctrine, versus ignorance of doctrine, mao kini is the most fundamental principle in the Christian way of life. Kay either you learn or you do not learn. You see, duha ra may imong kapilian. Nga makakaton ka ba o dili makakaton? Either you are positive or you are negative toward Bible doctrine. Either you possess doctrine in your right lobe or you do not possess it. That is the issue. Sabtag yun na. Nga ang ikanapulo, ang sword has Biblia, the content, nagabutyag and vindicates the integrity of God. The content of the Bible reveals and vindicates the integrity of God. And obviously, never vindicates human integrity or human function. Never. And you allow this all the way through, that those who are blessed and those who are truly great spiritually, sama ni Apostol Pablo, the honor niini, they are because of the great provision for grace, mao ang policy through which the justice of God provides blessing. O kini magasugod sa panahon sa kaluwasan. It starts at salvation by grace. Are you saved through faith? Ang grasya kanunay gyud nga mao ang policy sa hustisya sa Dios in providing blessing to mankind. So, ako malikon, punto numero 10, the content of the Bible mao ay nagapanayag and vindicates the integrity of God. Ika-11, through comprehension of doctrine, pinagi sa imong pagsabot sa doktrina, imong makatunan ang pagkamasaligan sa Dios. O imong makatunan unsaon nimo pagpahiluna ngadto sa hustisya sa Dios. How to adjust to the justice of God. Abi nimo ang tibuok natong kinabuhi, when it is correct and operates on a proper way, mo kini maingon ta nga it's a matter of constant adjustment ngadto sa hustisya sa Dios, or in other cases instant adjustment to the justice of God. Salvation, for example, mao ang pagtuo diha kang Kristo. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ug sa diha nga kita motuo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas, naatay kita og instant adjustment to the justice of God. Ug bahin og rebound. Sa tuning rebound, pagsugid sa atong mga sala. In the case of rebound, while it occurs, salvation is only a one-time decision. Ang salvation, ang pagkaluwas, one-time decision naman na. Apan, unbahin na sa rebound, we have daily or constant decisions. Basta? O kining mga decision are also instant adjustment to the justice of God. Nakasabot ka ba? But there is another type, which is a continuing thing. Ang imong pagtuon sa pulong sa Dios on a consistent basis. Malahutayon, makanunayon, masigihon, is
Mao ni ang maturity adjustment to the justice of God. Kini nga itong pagtuon sa pulong sa Dios, this is the kanang process of adjusting to the justice of God. Sabtag na. So, the intake of Bible doctrine on a consistent basis, mao kini ang maturity adjustment to the justice of God. Noon, kanang mukaon man ni og taod-taod, it means it takes time. This takes consistency. This means facing a lot of testing along the way in order to make sure ang pulong sa Dios always has the highest priority sa imong kinabuhi. This is extremely important. Yaman na. The doctrine has to be number one priority. Kini nga itong gitunan. So, punto 12, point number 12. Maximum doctrine resident in the soul, pinagi sa adlaw-adlaw nimo nga function sa gitawag na to og grace apparatus for perception. Mao kini ang imong pagkabuot na sa maturity adjustment to the justice of God. Nga mao ang maximum blessing from God in time as well as in eternity. Sa imong pagpadayon, sa imong pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw, o pagsibog nimo ngadto sa unahan, dili atras kundi abante, makabuot gyud nimo na agyoy higayon nga makabuot na nimo ang imong tumong, atong tumong nga mga magtotoo nga maong pagkahamtong spiritual maturity. So mo na ang gikinahanglan ang maximum doctrine diha sa atong kalag aron maangkon pod ang maximum blessing from God in time as well as in eternity. Okay? So mo na ang punto 12. Karon sa punto 13. Man by man's efforts seeks to acquire human integrity. Na ang tao god maning kamot man lagi nga iyang maangkon kunuhay ang tawahanon nga pagka kanang masaligan, human integrity. Kaya ang tao god constantly uses his energy. Gamit siya sa iyang panguna-una, using whatever he has, aron iyang maangkon kunuhay ang iyang human integrity. Now, such activity is maligning God and ignoring grace. Kita nimo? There is no true integrity. Wala. But it is always a grace issue. Kini. Now, nailain usab nga matang sa integrity, another type of integrity. However, that's establishment integrity. So, here's another principle. This, by the way, kini naghisgot bahin sa pagkamasaligan sa Dios. Okay. Ang una nini, dinhi atong sugdan ni ugma sa atong pagpadayon nini. Okay? So, this is something to do with the other principle, o they all deal with the integrity of God. Dinhita mo sugod, ugma, o ayaw sipyat sa pagsunod nini, atong adlaw-adlaw nga pagtuki bahin nini, mo kini nga atong dugukan sa atong pagtulunan nga mao ang integrity of God. Ang pagkamasaligan sa Dios. Magampot balaan na mo nga Dios, salamat sa imong grasya, ini nga mong pagpahimulo sa imong pulong, among gitun-an kini pinagis pagtudlo kanamos balang Espiritu Santo. Salamat o Dios. Hinaot nga kini mahimong panalangin sa among Kristohanong pagkinabuhi.
Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.